Sa ato ra ning hunahuna og pagtag-an kinaamay langob og dakong buslot. Siguro posible sa unang mga henerasyon sa unang panahon doon na ni siya Alas 7 sa sayong kabuntagon, sayo nangandam og nibiyahe ang among team paingon sa Bourbon, Cebu. Among gisumuok ang bagga nga kakahuyan ug wa mi masayod ug unsay naa dinha dapita. Way klarong dalan ug among gisumuok ang mga kakahuyan. Hangtod nga kami na sorpresa, dunay nagbulog ilawom sa dakong bato nga tubig tabang. Mao'y nikuha sa among atensyon nga wa nami maisbog sa unahan. Usa kining kaklase sa tubig nga nagbulog nga wa kay hinagashas nga madungog. Dunay mga segundo nga magtinan-away mi magpanglingi kay tungod sa tunga sa mga kakahuyan, way laing nagtikaw-tikaw kundi ang amo ang grupo. sa ato ra ning hunahuna og pagtag-an kinaamay langob og dakong buslot. Siguro posible sa unang mga henerasyon sa unang panahon doon na ni siya tinubdan kay doon na may kanabit ang agianan sa tubig o nga paingon. Kung atong padulan doon ay dakong buslot ang pinaka baba ngit-ngit kayong ilaw o doon na pius sa diri sa igbaw buslot. Sa ubos niini akong gipatungan diara ang tubig nagdagayday, pero sa atong kagalimong pangagpas akong pagduda nga kini dakong buslot doon na ginisay tubig nga nagbulog nga rito yun kaya may agyanan dito tubig rito doon. Di man ko na ito matagkarog niya ang ginaiyahan doon ay mga dakong kausaban sabi nagyutog maagyan og kalamidad sama sa mga linog. Kini maong kabukiran sumuot, dili ni siya ilado. Sa largong pagkaistorya, dili ni siya sikat. Atong gisumok-sumok nga lugar ni siya nga way daan bitaw. Nagsuot-suot aning kalibunan, nasumuok ta diri. Wa man tay tawo mapangutana kay wa may mga lumulupyo diri. Ato lang kining nadiskubrihan dining dapita. Ang lokasyon ani Barangay Sagay, Bourbon, Cebu. Sa liblib ug suok nga lugar nato ni siya makita ni mong tubig. Lahi ko ni siyang klasiya sa tinubdan kay way kasikas. Kung inyong nabantayan nagkuha ang gitag video karon di ta makadungog og hinagashas o tingog sa tubig. Bisa gamay wa kay madungog. Hilom kaayo ang mong tinubdan. Kusog ang tubod ko. Kusog yan. Pero kusog ang bulog niya. Apan dili kaayo siya saba. Kusog iyang bulog sa daloy sa tubig pero dili siya langas. Dili para sa dito sa tungduhan nga naguna nga kusog kaayo ang tingog sa hinagashas sa tubig. Pero kini siya nga tinubdan hilom siya. Hilom ra gid siya. Musaba lang siya, mukasikas lang siya ug atong tandugon. Pero sa kagalingon lang niyang lihok sa bulog, halos di ka makadungog og bulog sa tubig nga nag-agas. O, bingaw kayo? Apan ang bulog diri sa maong lungag, hilaw nga aning maong pangpang nga bato, naakusog ayo, nag-ulbo. Way kisaw. Apan ang bulog diri sa maong lungag, hilaw nga aning maong pangpang nga bato, naakusog ayo, nag-ulbo. Hilom siya, pero bitag dagat nga laom, basta dagat nga laom, hilom way kasikas, pero dagat gani nga mabaw, langas. Apan kini siya, hilom. First time po naman muduol o ginani nga tinugdan nga hilom, way kasikas nga maimong madungog. O na igamating kayo, minimal rin kayo. Kumpara na to dito sa duha nga atong na bisita karon, nga layo ko lang tadaan, di na kinahanglang tultulog asa dapit kay hibaw na kanganara diha tungod sa iyang kasaba sa hinagashas sa tingog sa tubig. Apan kini nga maong kinubdan, wa kay madungog nga imig. Pero kusog ang bulog sa tubig. Nga tab-ang nga bugnaw. Bugnaw kayo. Ang magpuyo din hindapita pero ang nibalay. Wa tay mga taong mapangutana aning mga kabukiran. Kung apoy papilion gustuhon ko man lang. Magpuyo ko ni sa bukid sa ingon ani nga lugar. Number 1, wa tay gastos tubig. Ikaduha, pollution hangin. Way taong hilaptanon kay di ata sa lugar nga mingaw. Way silingan. Pero mo lagi na wa ko'y kuryente.
Pero papilion ko, mas gustuhan ko na ko bupuy og lugar ngayon ani, lingaw. Pero kusog ang bulog niya. Apan dili kaayo siya saba.